Adlaw sa tanan, today is Tuesday niya. Agaron di ay birthday ron sa atong pinakabuotan nga congressman sa 50th District of Leyte. Si Congressman Akar Kari, ang among congressman nga andam motabang sa lungsod sa Matalom niya. I hope ko nga more birthday to come, more blessing to come, o more nga mo serbisyo pa ka diri sa amo ang lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines, o more nga mga proyekto nga mahatag nimo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, happy birthday sa among buotan o maabtik nga congressman sa 5th District of Leyte, si Congressman Akar Kari. Ako mang hinaot nga hatagan pa kag maayong lawas, more blessing o daghang pang tuig nga moserbisyo diri sa 5th District of Leyte, Philippines. Once again, happy birthday ni Congressman Akar Kari diri from lungsod sa Matalom and family. I hope kuan pa kong daghan pa kang mahatag nga mga proyekto diri sa lungsod sa Matalom. O once again, happy birthday sa among buutan nga congressman sa 5th District of Leyte, and God bless nimo kong.